Mga igsoon, ang Ginoo nagbendisyon kanato ug ang ato kinabuhi gamito nato kun para asa man kini. Ang gibendisyonan magpuyo diha sa kahayag sa gugma sa Ginoo ug gikan sa gahom sa kaalam sa Ginoo. Sa panahon nga nangayo kita og bendisyon or naghatag og bendisyon, mao kini ang atong giampo nga ang Ginoo magtandog sa ato makasing-kasing ug hunahuna diha sa bag-o nga paagi aron ang ato kinabuhi mutubo sa tanan nga importante ug tibuok nga makatagbaw. Ang Kristyanismo, ang atong relihiyon, ang usa tibuok ug tinuod nga relihiyon, gipanday diha sa pangandoy sa Ginoo, sa pagtuman sa atong pangandoy nga magpuyo ug santos nga kinabuhi. Ang Ginoo daygon tugod sa iyang pag-abli sa pultahan ug diha sa pagpakabana. Ang mga punong ni Hesus ug ang iyang presensya nagtandog sa babae nga naa diha sa pundok sa katawan ug walay makakuha gikan kaniya sa iyang kalipay ug kahibulong ug misinggit siya. Bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Usa ka butang may tungod kang Hesus nga nakakuha sa iyang kasing-kasing ug napuno ang iyang kalag sa kalipay paglaom ug gugma nga nag-overflow sa iyang manindot nga complement ang iyang pagdaig. Usa ka extraordinaryo nga kamaayo ni Hesus ug ang kadako ni Hesus. Sa pagsangyaw niya sa inahan ni Hesus nga maayo, iya usab gisangyaw nga si Kristo halangdon. Si Hesus nakadungog sa maong pagdaig ug sigurado gayon nga kini nakapahimuot kaniya nga nakita ug usa ka tawo nga lawom ang pagkatandog sa iyahang mga mensahe. Yet gusto niya nga dalhon kining maong babae ngadto sa dalan sa kadasig. Gusto niya nga dili lang kutob sa pagdaig ug paglipay kaniya kundi sa pagsunod kaniya. Gusto ni Hesus nga dili lang sa nakita niya nga walay katapusang kaayo kundi muapil siya sa maong kaayo mismo. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Padayon kita diya sa pagpalig-on sa atong relasyon sa Ginoo. Maminaw kita kung unsay gihughog sa balang espiritu diha sa atong makasing-kasing ug musunod sa kabubuton sa Dios. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalibanong pag